Hello guys, welcome back to our channel. So si ma'am, akong ihatod. Ha? So di na lang ka mag-helmet, yalo maskin na. Lagi. Sige. Taas-taas gini gud. Terus ala kay katik nga dia. Lala. Ha? Kuan Irox. Oh. Kanang kuan. Wala ay kanang gikas. 136 ni siya kung i-cash. Okay naman. 1,000 subscribers ya, ano na magsuod din mo kuan. Oh, lagi. Wala po ay 200 pa gani ko. Una makilalan ko siyang mga tabang. Mga bata, ang mga lamang ginasla yung mga kuan. Oh. Ikaw na nagpainana mo ko. Ano lang ko eh. Ni Nagpainana ya. Oh, kinalan dyan magpabagas na. Bagal na kay kugnaw. Ang kanauban, siya ka po nagsugod-god. Oh. Sila pero na-enjoy ba ako ani akong kuan kaning libreng Magkatrabaho ya. kuan ko ahintig balay. At least miligaw-ligaw po dahil ka. Yan mo kay iligid ka ma. Para na po ba ako back rider nito kaya siya kanilid ito sa lubot. Okay, para sa kuan. Charot. Kuya ka na. Iligid ang sister. Pareha lagi punta. Nagapunta sa sales. Pamiliti eh. Palibre na lang. Asa man niyo? Sige. Hindi na kuya, oy. Dili mo U-turn ta. And then same as what I did sa mga ako ang mga pasahero. So natay sponsor ani. Oh, natay sponsor ani si Sir John Yap sa California, USA. Kuan kaning asa man to luto. Di tay gamay lang kaya siya nga palipay. Sorry, oy. Instead of kung may mo plite, ako yung mo plite. Thank you. Bye bye. Okay. Okay, thank you. Okay guys, thank you Lord. So nakadugod dito gamay. So padong na sa ta nya. Well, thank you sa atong sponsor ni Rang Sir John o ni Ma'am Gina Yap. Thank you. So let's go guys. See you in the next video. Thank you. Please don't forget to subscribe and share my video. Okay, bye bye.